Di ka doon ako. Parehas mo si Kuya pula. Red. Red ta. Red. Team, red team. Ah, red team. Team red. Team red. Bisa lagi magkuan kanang. Nilang uban ko. Ban ka. Mana na to ni? Kuan lang ya burger. Burger. Ang katupong pink. Ah, bawal man tong pink kay bugnaw man to. Sabot bitaw nga bawal, so bawal sa bugnaw ang burger, di ba na? Bugnaw ng burger dili. Oh, di bugnaw. Kainit na. Ano ay? French fries. Anong dili bugnaw ayo na? Bugnaw. Jollibee di ay. Jollibee, layo king mate. Mati na sa wanto. Asa man Jollibee na di Jollibee sa bato-bato? Narito sa bato. Sa. Sa. Nila, color na dali. Ano ba? Ay, kay di ni mahuman ron, wa jud ko ipalit. Sayang kayo. O gani, uban gani ka. Nya hapon kana, init man kay ra mo lakaw. Kanang wa na init. Taduha mo lakaw. Kanaon niya. Nya. Edi mag-grocery mi nya. Kuyog ka? Suroy mo. Oh, mag-grocery sila nanay, suri-suri. Ta. Suroy mas kuya. Naaman sila ng disiri. Duol ra gud. Malit mangumpra may ta. Bisaya, sa Bisaya na mangumpra. Ay dili. Sa kuwan sila ng chicken. Dili oy. Ay mangumpra sila na. Dito sa bato-bato. Kita po dito punta dapit. Bugas, mga Dapat gatas, mga palit sa tagpuon. Unsa? Kaon. Pagkaon? Apil man. Mamalit ta pagkaon. Apil man ko. Dili apil lang tamang ka pero gamay. Ngisi sa be? Ngisi sa ba? Pero gamay. Ah, wapo kayo, pogi. Ah! Anong buto man pud mo. Si Gilak ba, maroon kag kuan oy, hilak oy. No, dili sa ta magpapalit og bugnaw ha. Kay gisipon pa man ka. Interview haya. Mudako gini mong ilong sa moto, sisipon. Interview siya ya kung asa siya gusto mag-birthday. Sige. Asa ka gusto mong birthday? Pantukan. Pantukan? Ay, dili Why? Nga naman pantukan? Ay, Mike dili- daw ni Di Mike. ko sa kuwan. Di ko sa pantukan. Asa di ka? Jollibee. Pag Mike ba? Hello. Hello. Go, unsa may asa naman kan? Unsa na may color nimo? Unsa naman imong dugagan? Kana, unsa may Ay, color dili nimo? lang, dili, dili. Sige. Ang color. Sa beard, unsa may color sa beard? Sa bungot. Go for mo, Jilar. Muri duha ra nag-F2L. Sige, ako mag-interview. Dili, dili naman ko. Sige, yan eh, magbutang na. Interview ya, sige. Beard, unsa color sa beard? Sige. Unsa color sa beard? Color, unsa ko color nimo diri? Kanang kuan ba kanang kusog kayo. Wa Lo, man lo, tay lo, speaker. lo, lo, lo. Sige. Low, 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 low. Ang speaker. Oh, sa Malaysia, uy. Wa man tay speaker. Sige, ano? Ano ang speaker? Tika-tik lang kaya ang speaker, gigamit lubat Edison, Kuya Edison. ang kay Edison. Dala ni kay Edison sa automotive. Low, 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 low. Na ba? Aman gidala. Gab, gab, gab. Aman, aman, aman gidala. Ha? Aman gidala. Sa eskwelahan, gamito nila. Sige. Sige. Interview ni Kuya, si Kuya. Low, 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 low. Nagaw, asa man ka mag gusto mag-birthday? Nasa Lo, ka? lo. Sa dagat, sa swimming pool. Kuya. Sa Jollibee. Jollibee, B, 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 sa Jollibee? Sa Sa mate? Jollibee. Oh, ina, ina. Manawagan ko kay mama. Ina, ina. Manawagan ko mama ha. Eh, sundog ako para makabalo sila mama ba? Nananawagan ko sa akong parents. Ina, sundog ako. Nanawagan ko sa akong parents. Nga gusto ko, Mama, papa. nga gusto ko. Na gusto ko mag-birthday sa Jollibee. Yay! Nya, madunggan nila mama. Mo birthday ng kag Jollibee. Oh. Ina, ina, please! Please! Paluy-luy, ug nang paluy-luy, paluy-luy, paluy-luy na please. Ana, ana ba, ana? Please! Please! Sige, sige, sige. Please! Please! Ay, ay, ay. Ay, ay. Di na, mag-color na ta. Color. Color. Color na dali. Kini, unsay color sa beard? Ay, wala ni. Ay, lipat-lipaton na ko ani ba? Masuko na jud ko ron ba? Unsay gusto nimo, reward or masuko? Word. Oh. Word. Color the drawing para mag-reward si kuya. Uy, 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 uy. Orange imo i-color sa beard. Beard sa bungot. Bungot imo koloran sa nina. Sanina. How done imong palusot? Dara guys. Color na si Gabriel guys. Orange daw sa nina guys. Sa bungot ng tanan niyang ibutang, huwag ibadlong. Dahil na lang, pag ano na ko. Ha? Karon nga di dira tanaw ay tanaw sa kuan. Ganan mo gid ka ba? Sina? Gross dong buhok. Napil lang short. Tarong nga color guy. Ah, walay reward no eh. So, mao na ay dili ko eh. Palitan tara kag kuan, bubot. Ay dili kag bubot. O tarong nga color. Pakan paninduta ka na mo ko. Wow, Gabriel, how do mo color? Ana ba? Ay, so mo nang inono oy, ti tarong nga, tarong nga. Ha, wala di pa mahuli ang lahat. Di pa huli ang lahat. Maala, ala mo kaya ang sumpa mo sa akin. Oh, sipon. Dili. Oh. Mura pa. Kaborito nimo. Ikaw daw, ana daw sa ako. Nga, kabalos ko. Ikaw, kuan man kay ka, nawayon. Yeah. Pagkun, ah, imo kung gilingaw eh. Tang, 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 tang. But love, right to the string. Na, na. Nay, alam. Ana na labas. Sige, sige. Ay, sige, sige. Nawa, Sige. Sige. Ay, color sa ta. Hindi na. Wapo dili. Ha? Wapo dili. Tarong nga, ang gwapo man. Tarong nga lang kanang walay lapas-lapas. Kuan, hinay-hinay jud color kanang mura jud love jud nimo imong gi-color ba. Okay, para tagaan jud ka na kung nindot kayo nga kuan. Reward. Gusto na ko. Sige, gusto. Nga! Nga? Jollibee! Layo kay mati goy, di na ko na Sige lang, mahatag sige nimo. lang, sige lang. Tuwa ta dito. Ha? Tuwa, bato to dito karon. Karon bala ka. Mingon jud ko sa imo, di jud ko kahatagan. Kanang li lang Jollibee. Hatag jud ko ana. Ah. Puna.